Madong buntag kalibutan si Dr. kagabi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ang akong istoryahan karon mong taga mahilagalan. Sa lapid na po na akong dila. Ang akong istoryahan karon mong taga mahilagalan. Relasyon. Unsay relasyon sa kasing-kasing, sa baga, sa kidney, sa atay. Ayaw na itong, wa na ito'y labo itong uban. Basta, kanalang upat ang pinaka-importante kay siyempre ang tibuok lawas na tumahigala na ay relasyon. Dili ingon nga tinai lang siya, ma-function siya, trabaho siya, wala siya relasyon dito sa iyang sa utok. Naana sila tanay relasyon magala. Muna siya physiology of the human body, meaning ang function, ang functionality o ang function sa atong katibukan sa lawas. Karon, na special nga relasyon ang kasing-kasing o ang baga, ang kidney o ang atay. So, kung naaman kay anak, na kay pagumangkon, na kay asawa, na kay lolo, na lola, na papa, na mama, naamoy relasyon. Diferensya ang relasyon sa anak paingon sa tatay, paingon sa nanay, ang nanay paingon sa iyang bana, ang iyang mother-in-law, father-in-law, na hindi sila relasyon. Ang kidney, ang atay, ang baga, ang kasing-kasing, grabe ang relasyon na nila mga manong. For example lang ang kasing-kasing, nabugatan na kay high blood. Sa may naitabo sa high blood. Pag magbumba ang kasing-kasing may gala, naibara, kay gamay namang agianan sa dugo. Gamay na lang yung kayo ang agianan sa dugo. So mauna nga mubumba siya kaduha, katulo, 3 times, 4 times, 5 times ang iyang force, ang iyang kakusog sa pagbumba para ma-deliver niya dito sa mga kaugatan nato. Unsay pasabot ana? Nasa servo mechanism may gala. So, for example, ang katong imong blood pressure way control. Unsay nitabo? Ang imong kasing-kasing mo bomba gina siya pagmaayo kay para katong mga kaugatan nimo sa kinatumyan sa imong kubagko ma-deliver ang dugo. Ang katong kubagko nimo nato siya'y urag computer mga manang nga moingon sa utok nga, sir, wala may maayong supply diri sa dugo, sir. So, ingnon niyang kasing-kasing, bomba dong, kay kulang ang deliver sa imong dugo dito sa kuanoy. Ang imong deliver dito sa kubagko. So, ingana pod ang kasing-kasing gyud. Mo sunod sa diktasyon sa utok. Okay. Sige, bomba si Manong, si kasing-kasing, bomba. Dili naman siya ka bomba og 1 ka litrong dugo kada sekanoy. Di niya madala ba? Bugat kayo. Ang nahitabo ana, mahabilin ang katong dugo nagikan sa kasing-kasing, gikan sa baga. Nanuman ingana man. Kay ang kuan nato, ang atong baga, ang tanang dugo moagi mas baga noy. Moagi baga para mahanginan. Para apil gihapon na siya sa bomba sa right ventricle katong kasing-kasing, di ba? Kadumdum mo atong nga gisulti na ko 2004 nga ang kasing-kasing upat ka gamaan, ka kwarto, upat ka kwarto ang kasing-kasing. Ang right side mo bomba sa dugo gikan sa tibuokan sa atong lawas paingon sa baga. Ang katupong gikan sa baga, muadto na pod sa left ventricle. Okay? Sa left ventricle. Kanang parte sa orag kwarto sa atong kasing-kasing nga nasa wala. Kana pod siya. Mo po na siya mo bomba og kusog para i-deliver niya ang dugo paingon sa atong mga kalawasan. Pag dili siya maayo mo bomba ang left ventricle noy kay gikapoy na siya bomba, mo dako na siya ang kasing-kasing. Karon, pag mo dako ng kasing-kasing noy, gamay ang delivery
sa dugo paingon sa gawas, paingon sa atong lawas, nahabilin ang tubig sa atong baga. So, magkadugay nga dili kompleto ang pagbomba sa kasing-kasing, ang atong baga nato magtubig. So, mo na silang relasyon. Pag dili maayo ang bomba sa kasing-kasing, magtubig ang baga. Pag magtubig ang baga, noy, magtubig ang baga, dili na putok kaagi itong dugo nang gikan sa atong kalawasan. Mubalik man na sa kasing-kasing, di ba? Gagikan sa kasing-kasing mo ay paingon sa baga. So katong sa right ventricle mo paingon sa baga, di na po siya kaagi. Sa may tabo, magtigom further, magkadaghan ang tubig sa baga. Pag magdaghanan, di na kaagi ang dugo, ang atong atay, ambot lang maka-follow mga manang, ang atong atay, maglisod po. Kay daghan naman siya gikarga nga dugo. Napuno na. Saon man na niya. So munay naitabo noy na ay diastolic sa inyong blood pressure. Kung taas ang diastolic sa inyong blood pressure, ang inyong atay noy naglisod na sa kadaghan sa dugo nga nabilin na stagnant dito sa atong isaiyang parte. Moingon na yun siya sa kidney. Ay dong, trabaho dag maayo dong. Kuhaan daghan kaayong tubig diri sa atong dugo kay espiso daghan na kayo. So unsay himuon sa kidney? Magsige siya lawas gawas og tubig. Mao na siya nga pag naamoy heart failure, magsige mo ihi, maglisod mo ginhawa, magdako ang inyong atay. So mo nang relasyon sa upat ka organoy. Upat ka organ. So, ingani, gitapol na ka o nagtambal-tambal ka sa imong sarili. Niingon ka sa imong sarili, di na ko mainom mo tambal sa high blood. Mainom na lang kog herbal. Unya ang tambal sa high blood no kay duha man ang effect sa kasing-kasing o sa didto sa imong kaugatan. Ang kaning mga beta blockers, ang iyang trabaho dito sa atong kasing-kasing kay pahinayon ang bomba sa kasing-kasing. Kay mubumbo man gyud siya, dili man gyud siya mosugot kay sige man sa kasabaan siyang amo nga utok. Hoy, trabaho. Kinahanglan trabaho gyud. So trabaho po in tao ng kasing-kasing. Ala bomba gyud sa kay kulang man ang supply sa dugo og sa oxygen dito sa atong katibukan sa atong lawas. So, wala na lang. Trabaho lang yun si Manoy, si kasing-kasing. Trabaho yun siya pagmaayo. Di, o sa himuon, mutaas imong blood pressure. So, ang tambal nga beta blocker, iyan lang pahinayon ang imong bomba. Imbes, blug. Inaw na niya kasing, ay mutuon lang po siya sa beta blocker. Blug. So sa tinuod, ang supply sa dugo dito sa imong kinatumyan sa imong kinatao, ang kinatumyan sa imong kumagko, kulang ang supply sa dugo. So, sa tabo, nibaba lagi imong blood pressure. Nihinay lagi imong kasing-kasing. Pag muhinay po ang kasing-kasing may gala, mas maayo, mas dako ang volume nga dugo nga iyang ma-propel, maiyang malabay sa atong kalibutan, sa imong katibuk ang lawas. So, pag hinayon nimo ang kasing-kasing, kulang ang supply sa dugo sa imong tiil. Unsay tabo na nakisama dito sa imong tiil, di na maayo. Kay dili naman maayong supply. Kung napaka diabetes, nasamot na, putol imong tiil. So, unsay ginasulti na ako, my God. Kaning relasyon sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, o sa kidney, kinahanglan balansihon na nimo siya ba? Dili na pwede nga, taas imong blood pressure, magpataka lagi imong tambal, kay ang imong supply sa dugo dito sa imong kaugatan mubaba man pod. Unsa may tabo, putol ang imong tiil. Kung na kay high blood, na kay diabetes, na kay arthritis, sila tanan, ang sunod ana kidney failure. Kay dili naman adequate ang supply sa dugo sa imong kidney. Kay imo manggi pahinay ang imong kasing-kasing. So,
Naa kani siya nga sitwasyon mahigala kamong naminaw sa ako karon, ha? Dili mo makasabot kung di ninyo ni ladlaron ya hinay-hinay og istorya kay iskwilahan gud na ako nagnapulo ka tuig doy. Oh, unya 35 years na pod nga surgeon, nahunaala na ninyo. Di gyud ninyo ma-digest. Ngano man nga kinahanglan gyud mo follow up sa doktor. Ngano man unsay batio nimo isulti nimo sa doktor kay dili man na ingon nga naka-high blood, losartan. High blood, losartan. Oh, pag dili makaya sa losartan, amlodipine. Dili man na siya pwede kinahonoy. Dili gyud siya pwede magkinahon. Ngano man kay imo man itugma ang tambal sa imong sitwasyon. So, kuhaan kang blood pressure, tanawon imong tiil, unsay function sa imong kidney, unsay function sa imong atay, unsay function sa imong baga bago ko muhatag og tambal. Santa Cruz Diegos, komplikado no? No? Mo na siya noy. Mo na akong ginaingon nga dili lagi na pwede dikahon. Kinalang tan-awon gyud mo isa imo gina si evaluate. For example, taas ang blood pressure. Imong paminawon imong pulso. Pag pulso nimo hinay man akong pulsos kasing-kasing. Hinay man siya. Pero taas imong blood pressure. Unsa may problema? Ha? Nagpasabot na neurogenic ang imong pagtaas sa blood pressure. Unsa may pasabot ana? Lubog imong utok, dasuko ka. Kay pag masuko ang utok loy, pag masuko ang utok loy, ang tanang nimong kaugatan, arterial system ang kanang nagdala og dugo gikan sa kasing-kasing paingon sa katibukan sa imong lawas mo gamay, mo constrict, mo gamay ang agianan. So mutaas imong blood pressure. Unsa may buhaton ana? Dili nimo siya ilabtan kay nakainom naman kag tambal ang imong kuan tagaan na nimo nga para mobugnaw ang imong utok. Kay neurogenic man siya, dili man siya cardiogenic nga hypertension. Mo lagi ni. Di mo man kasabot kung gamit kog medical term. So, ang hypertension mga manang nana sa relasyon sa utok, sitwasyon sa imong utok, sa imong kasing-kasing, sa imong atay, sa imong kidney ug sa imong lungs. So i-evaluate na nimo siya tanan. Oops, paspas man akong pulso. Nagdali man akong kasing-kasing. Naon sa man ni? Ha? Nagdali gid siya. Wala man ko nasuko, relax man ko. Naon sa man ni siya? Laing problema. Ang imong kidney nagbinuang na. Kuha na niyo? Kani sa dili ko na siya ma-explain sa inyo may gala og diretso-diretso kay kailangan gyud mo mag-study of physiology para makasabot mo ana. Nganong mo response man ang kasing-kasing sa baga. For example, naka-pneumonia. Unya ang imong kasing-kasing unsa man nitabo niya? Magtrabaho siya double time. Kay ang katong pneumonia noy dili niya makaagi ang katong kaugatan ang dugo sa atong kaugatan sa baga. Naibara kay na may pneumonia. Okay? For example, palainom ka. Nya naka-high blood. Palainom ka. Ang nitabo na ang imong atay sunog. So, ang imong diastolic musaka. Kay di man kaagi sa atay. Ang sa nitabo. Ang imong blood pressure, systolic kay palainom ka, taas kaayo. Ang diastolic taas pud kaayo. So yung saon na nimo, nga wa may tambal nga portal hypertensions, nga katong imong atay tungod kay di kaagi ang dugo, ni taas ang blood pressure, sa may tambal na, wala ba? Saon na nimo. Wala gina. Kami mga doktor lisod kay tambalan kay kabalon kung sinitabo sa among lawas. Kami malong tanaw sa pulso, oops. Paspas man. Pero wala ko naglisod og ginhawa. Akong tiil wala nang hupong. Dili lubog akong utok. Okay akong paminaw. Dili ko gapaspas og ginhawa. Pasabot nga kung taas sa imong blood pressure, dili nimo siya hilabtan ba? Kay naga-cope up na siya sa supply sa dugo dito sa imong katibukan sa lawas. Lisod yung kaya na siya explain ng manong. Ang sitwasyon sa kasing-kasing, sa baga, sa kidney o sa atay, grabe kay na silang situation. Kung naalay may tabo nga dili mao sa isa ka organ, for example, nagka sa infection imong kidney, ang imong kidney moingon sa imong
sa imong kasing-kasing, sir. Medyo hinahinay sa ka, sir, kay lisod naman ko kuan analyze og kaning kuan ani akong ayuhon imong kidney ang imong dugo gipadala sa ako. Mingon po lang natay bitaw, sir. Hinahinay sa bomba diha, sir, kay kani pong kuan nagaipon na ning dugo diri sa ako, bakit tungod kayo sa kadaghan sa di na ako madala sa ingon balik sa imo ba. Wala ni silang nagbasketball may. ang pinakamaayog yung nga nga unsay tawag ani example is softball dili basketball. Kay ang basketball noy mo na siyang didto sa cancer ana mo na example sa kuan sa basketball. Ang basketball day mo example sa cancer. Ang sitwasyon sa atay baga, kasing-kasing o kidney mura na siya softball. Okay, ingani pa ha, balik ko na ako istorya. Ang imong kasing-kasing sugod lang tas baga na kay ubo, nag-pneumonia ka, katong dugo nga paingon unta sa imo, ha, nagkaipon, nagkadaghan. So, imbis nga ibalik nimo ibalik sa baga ang dugo sa kasing-kasing, di nga mabalik. Unsa may tabo? Ang katong dugo nga gikan sa atay, ha, magkadaghan na pod. So maingon na pud ang atay na unsa naman tao na puro naman ta trabaho ani. Ha? So maingon siya kang kidney, dong. Kuhaan ng tubig sa atong dugo kay pertigyo nga taas naman kay kung angkong kaning akong pressure diri. Unsa ni tabo sa kasing-kasing? Maingon na yung kidney, sir. Pag bomba reg maayo, sir, kay wala na po supply dugo diri para matrabaho kog maayo. Dito. Ha? Mo palpitate na ka ba? Pulmonya lang na, noy. Pulmonya pa lang na akong istoryahan. Wala akong daingon kung saan hitabo dito sa uban. Pulmonya pa lang na. How much more kung nakay diabetes? Ang diabetes do'y makakomplicate sa tibukan sa tong lawas. Gikan sa kasing-kasing, paingon sa lungs, paingon sa kidney, paingon sa atay. Wa pay labo tong imong tiil, imong mata, imong dalunggan. At tanan sila complicated kaya na siya kung nakay diabetes ba. Dili na siya pwede nga ang imong gusto lang ibaba imong blood sugar, mali ka ba? Kung ibaba nimo pa ang imong sugar, ha? Unsay hitabo? Mo paspas imong kasing-kasing. Ngay ngano, maingon man ang utok nga, ay sir, oy dong, unsa man ka trabaho nimo dadong, di man ko nimo tagaan og sugar diri sa akong lugar. Ingon ang utok. Kay ang intahon, mo function biya ang utok kung naay sugar. Wala may lain. Sugar na mo gyud makaon. Unsa maning wa man ni hustisya ingnan niya ang kasing-kasing. Bomba diha ka. Di mo palpitate ka. Kay gibaba man imong sugar. Pag di gani mo trabaho imong kasing-kasing, di pagyud kay mo bomba pag maayo, unsa may tabo? Tumba ka. Nawala ang kag panimuot. Mao na siyang sitwasyon oy. So, iyang papaspaso ng kasing-kasing kay ikaw pod una-una nimo nga ipababa gyud nimo imong sugar. I-target gyud nga tiguang naman ka. Ang imong sugar nga supposed to be gwapo, maayo ang function sa imong utok nga 7, 8, imong bababa man 5, di na ka mukaon. Di. Tumba. Wala ang panimungot. Mo lang sitwasyon oy. Dili na siya ingon nga mainom ka. Dili. Kay imo nang itimbangon imong utok ba, imong kasing-kasing, imong baga, imong kidney, imong atay. So, saan na ito na ron? Tsaka complicated kayo ang physiology sa atong lawas na. Saan na siya? Kana siya, kinahanglan yun og utok sa doktor ba? Kaya di gani kakaya ang computer? Naisa ka computer, mahiga lang gitawag Craig's computer. Mauna siya nga padagan sa mga spaceship sa NASA. Magpadala siya mga spaceship paingon sa moon. Craig's computer ang nagadala ana. Ang utok ang makumpara ng Craig's computer sa utok sa usa ka tao. Isa ka tao yang kaya ba? Unya dito rin specific lagi yung trabaho. Kanang Craig's computer. Ang utok nato may gala kay equivalent to 1.7 million Craig computer.
Sao naman na siya. Ha? Unsa man pagsabot ana? Mao lagi na siya nga ang sitwasyon sa high blood, diabetes, ang tanang mga sakit dili na siya ingon nga inom lang kag tambal, inom lang kag dili ay. Timbang-timbang na nimo ba? Ha? Mao man ay kadaghanan sa mamatay nga pasyente. Kay magsalig man siya sa doktor nya ang doktor pod di pod siya ka-evaluate. Unsaon na lang na. Sa may naitabo sa imong lawas, magkaluya kay di na makapakaunon. Ha? Para sa diabetes mga manang pirmi mo makadungog. Ayaw kaon ani, ayaw kaon na. Unsaon na lang ang imong ang giatubang sa imong doktor ang diabetes lang. Wala niya gitanaw ang sitwasyon sa imong utok. Wala niya gitanaw ang sitwasyon sa imong kasing-kasing. Wala niya gitanaw ang sitwasyon sa imong atay. Magkagamay ka, magkalisod. Hanton magluya na ka, daghan na ka kay gibati. Kay wala ka ni kaon og eksaktong basic food elements. Balik na po ko itong istorya na mukaon lagi mo. Dili lagi na pwede nga pugnan ninyong kaon. Ha? Gigutom na ka. Gutom na kayo. Ingnon ka nga gamay rin imong kaonon. Sa may pulo sa ana. Murag kabaw. Ha? Gihitali sa mangga. Punuan sa mangga. Nga igo na siya tanawon tong kuan ba? Tong sagbot dito di siya kakaon. Kay giingnan man sa nga di ka mo kaon og kuan pagkaon. Ayaw kaon na unsaon may magtabo nimo? Patay. Ha? Mao na siya. No, mo nang relasyon sa atong lawas. Ha? Homeostasis ang tawag ana. Ha? Homeostasis sa katibuk-an sa atong lawas. Ibalansi na siya. Dili ingon targeton nga high blood. Ala tababaon gid imong blood pressure. Dili. Diabetes, wala baba dili gihapon. Imo na siyang timbang-timbang kay dili may tabo na imo patay ka ba. Mao na sanoy. Ha? Dili gyud ko magsulti sa pasyente nga ayaw kaon na kay daghan kay other portions sa body nga kailangan og nutrition. Dili kay tungod kay diabetic ka, di na lang ka mo kaon. Ha? Mali. Second, dili ang tambal is the muna siya ang pinaka makaayo sa imong high blood, dili oy, sa imong diabetes dili oy. Dili na siya. Imo na siya timbangon imong lawas, imong physical, ha? Imong physical activity, imo na siya timbang-timbangon. Nagtrabaho na ka, daro ka buntag udto gabi nya dili ka paabot mo balay, dili ka pakaunon, unsang tawo na eh. Mali. Ha? Mao na siya noy. Kinahanglan timbangon gyud na siya gyud, dili gyud siya pwede nga dikahon. Ala tagaag itorbastatin, losartan, amlodipine, basag unsa na mga 12 kabog tabletas. Unsa ni tabo sa pasyente? Malipong na musuka na. Unsa naman na siya? Mao na siya noy. So, ang physiology of the human body. The doctor has to understand what's happening sa imong baga, sa imong lawas. Iyan ang timbangon. Kasing-kasing baga, kidney, atay, timbangon na niya tanan. Okay ni. O sige, tagaan kag tabletas. Obserbahan, isa ka semana, 2 ka semana, 3 ka semana. Oops, magpaspas man iyang kasing-kasing. Kambyo. Kambyo. Muhinay man iyang kasing-kasing. Nungukuan man, kambyo na po, anti-hypertensive. Nya sa diabetes, malipong man ko, Dok. Gutom man kay Dok. Pasabot nga ang tambal, wala ka ni angay. Supposed to be, ang target sa tambal para sa imong diabetes, ipababa lang sugar. Wala na, it doesn't do anything else. Kana ra gyud. Di ka siya mutabang sa kasing-kasing, sa baga, sa atay. Wala. Unya, kana imo itutok nga imong utok dito. Naunsa man taon, Dr. Kagaping ni, sa doktor sa kahanginan.